Sa atong unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa hangtod sa atong ebanghelyo apil ng atong salmo, dunay usa ka pagtulunan nga angay natong hinumduman og kini importante gyud kaayo. Ug unsa man na ang gahom sa pagpaubos, the power of humility. Gamhanan ba ang pagpaubos? Hay may gamhanan ang garbo o ang pagpaubos? Istorya. Tinuod yung gana. Convince mo anang pagkatubaga. Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud kayaw-yaw sa iyang bana. Ta sa kamot. Naay mga duha ka buok. May gani kay wa makuyog ang bana. Kinsa dinhing banaha nga wa gyud masuko dili demanding sa iyang asawa. Ta sa kamot. Tanawa, almost 100% mupili gid ta sa pagka mapahitason. Kay kana man mapahitason mga igsoon, sila maoy gustong masunod. Mao na nga matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, magpili gina sila asa sila lingkod, sila'y magbuot asa lingkod. Kita dinhi do naman tay role. Ang host dinhi sa ato karong banquet sa Holy Eucharist, ako na inyong parish priest. Representative ko sa obispo, representative sa Santo Papa, kinsa representative sa Ginoo. So ako mo'y host. Ako mo'y magpili asa mo palingkoron. Nya unsa may akong role dinhi nga akong gisulti ninyo nga kasagaran di gyud sundon. Ayaw gyud ibakante ang lingkuranan at tubangan nimo. Naa gani bakanting lingkuranan at tubangan nimo, pasabot ang anghel na nasiyawa mo'y naglingkod aron iyang dawaton ang tanang grasya gikan diri sa altar padong nanha. Unya ikaw nga naa luyo sa lingkuranan nga bakante, wa na kay grasya, disgrasya na lay imo. Tanawa ko no imong imong atubangan na ibakante. Lingkore ba? Tanawa di ba wa gyud ni irog mga pagarbuhon. Una, lingkore gyud ang atubangan. Pasabot daghan tag tumong ana. Una, aron ma-maximize ang capacity sa atong simbahan. Ikaduha, aron dili kaayo grabe ang disturbo. Kay kanang mga latecomers nga magsigig insert sa atubangan, disturbo man na. Ikatulo, aron makapakita kag gugma sa imong isig katao. Kay kun ari ka molingkod sa atubangan, ang nagsunod nimo dili na maproblemag pangitag lingkuranan, ari ra sad siya lingkod sa imong luyo. Uwaw biya kaayog magsigi kag lantaw-lantaw. Nya kay generous man ka, lingkuri daan ang atubangan. Mao ni ang akong role, pero daghan kay nato magpili. Kaya ang unag yung pilion, asa tong dili alimuot. May gani kay naatay mga manggihatagong mga kaigsuonan nga midonate nato og upat na kahili fans. Nanan ituyok na. Salamat. Hinay kay mog pinakpakan. Unsa nga mo na frozen? Kusgag pakpak kay ang nisaad nga mo donate ani usapay ni hatag. Unya ato na nang gibayran didto sa ang katunga na bayran na nato didto sa supplier, unya naningil na to sa full payment kay nasayop day ko og interpret sa iyang gitext. Abi na kog padayon patong 30% down payment, unya ang remaining balance installment. Di naman di ay siya pader para ang yadeng text last para madali og deliver, arita mo pili sa available supply, pero ang condition 50% down payment, after installation the full payment. Naman na mag-install di full payment na ni ugma. Unya usa pa may nihatag sa iyang gi-promise. Napay tulo.
So hinaot unta nga wa matugron ang ang nag-promise sa laing tulo, i-remit na unta to as soon as possible. Pero di naman to tingali nila bakwion kay mga buutan man sa tong nisulti. Atong iampo ha, nga di lang unta sila madalig kamatay, nya ma-cancel na hinoon. Mo lagi na to ampo kay wa man tak siguro tong kinabuhi, di ba? Or kung madali silang kamatay, ilang ibutang silang last will tiwasa in tawag remit ang akong promise. Nga nakakita ko nga naapay na maypay na asluyo. Sorry. Wa mo ma-appeals budget. Bitaw naghangad-hangad ni mga igsoon ingon ko nga atong niaging mga adlaw pagsugod og install aring usay kuwangan man didto sluyo. Nya kani manggong tao bitaw nga kanabang mo maningkamot ta pagpaubos makakita sa tas panginahanglan gyud nga naas ground. Nako di man gini maabot aning upat ang luyo. So akong gi-announce mga 2 days ago nga nagkinahanglan pa di tag additional 2 ka heli fans para anang dias luyo. Og the other day do na dayoy ni commit nga mo donate sa 2 ka heli fans. Pero tungod kay promise pa man to, kusga pag yung pakpak aron makadungog gid. Basin pa di ay. Aron makaingon siya nga di na gid ni nako bakwion kay gipakpakan na ko. Pero ang atong style dinhi ug mao sa ni akong style ever since sa akong pagkapari, dili jud ko mo announce og donor's name in public. Pero it is recorded in our accounting records dito sa opisina. Everything is recorded, but di na to i-announce. Nga naman, ang sugo sa Ginoo, basta magpaubos gani ka, ayaw gyud ipahibalo ang imong gibuhat nga maayo. Let your left hand, let your left hand does not know what your right hand is doing. Amot sakto ba ning ako gapataka na malangkuan. Bang ayaw ba ipahibaw aron tagaan tagganti sa atong amahan nga tuas langit. Og mauna siya ang mapaubsanon. Muna dinhi dunatay host, sundan ninyo. Og kamong nagsupak-supak sa atong paagis paglingkod, particular daing Ginoo aning paglingkod, maniid ay ang Ginoo kung unsay gusto sa host. So kada tawo nga mosuod dinhi, iya din ang panid-an og unsang lingkuranan imong gipili. Ikaw ba'y nagbuot ana o pagbuot ba na sa host? Muna pagbantay mo ng lingkod kay makapaimpirno day na. Mabutan lang moingon ko kung maglisod mog tuman sa ato dinhing role asa mo lingkod inig simba, samot nang maglisod mog tuman sa sugo sa Ginoo unsay buhaton sa atong kinabuhi. Di ba? Muna, diri sa atong ikaduhang pagbasa o sa atong unang pagbasa, niingon diri ang Ginoo pinaagi ni Propeta Sirach, sa magkadako ikawng tao kinahanglan nga labi kang magpaubos ug ang Ginoo malipay kanimo, apil ng imong isig katawo. Kani di isang power sa pagpaubos, makahatag og kalipay. Kaning nag-donate nato, kaning namalit og slots, unsa man sila? Kaning nag-donate aning mga heli fans, mga TV. By the way, ang ato sa daing TV, upat man ikabuk ang kuwa nga katong 45 or 50 inches, aning upat kahaliging nag-atubang ninyo. Wala pa man na ma-install, pero naanay ni donate og 3. Nana, i-install na lang. Usa na lay kuwang, usa na lang. Nya dito sa Saluyo, dito sa gawas, nagkinahanglan tag duha ka kaning 75 inches or 100 inches nga TV dito sa Luyo aron makita sad sa Tagaluyo. Doon na say usa nga midonate. So usa na lang sad ka 75. Grabe no? Kani sila mga mapaubsano ni nga mga tao na kaning nanimba karon na may daghang makadonate og TV ani. Kana na lang usa ka book 45 ni away. Ay na ada lingi-lingal na imong tornaw. Di lang yun mo donate.
Kanang 75 inches, mga 42 to 45,000 raman na siya. Ay, kaning punduka palang labaw na gyud na minaw nato sa online. Naidaghan makadonate. Bisan paganig moabot pagay 1,000 inches nga TV. Naay makadonate ana. Bisan paganig lead wall. Pero, di lang yun. Pero congratulations. Di ba? Mauna, ato na lang sandig ngadto sa Ginoo nga hikapon ang atong kasing-kasing. Kanindot unta ko ng atong mga leader sa katilingban. Dunay kasing-kasing nga maghuna-huna kanunay sa panginahanglan sa katawhan. Doon na bitay ni bisita dire, nya lingi-lingi siyang ana-ana ning hilifan, siya pila pa kakaadlaw dire Father. Nako dili adlaw ay mga usahon ako kabuan karong September 5 mo 1 month nako. Wala pay 1 month ni ana man niya. Mahimo ra gid ay no. Nako di man ni nako gasto na amay ni donate insa dili ba? Og naa lang gid ay molihok mahimo gid ay. Nako sige lang kag sulti diha nga man. Abasin sa gahuna-huna to siya nga unsa pay sunod. Ang sunod natong himuon mahuman na nag-install ang ato na sang kamera kanang para sa atong live streaming. Og dunay kana ganing wala pa sa mingong kamera pero dunay nimpasalig dinhi nga free ang ilang pag-supply nato og internet connection. Atong pakpakan dasugod na sila install basin pag maapil ang kamera. Pero yan po nato nga daghan pang grasya mo abot na kana ko ha free siya Father free nakuha baka ko ilad-ilara ani nya karon kay nagpadaan naman gyud mga tao nya gabutang naman gyud ga-install naman gyud gahago naman gyud mayo nako tinuod na gyud tingali ni ana. So praise the Lord nga dinhi day aning parokyaha madinhi man territorial og online kamo di ang akong mga parishioners humble heart di ay mubati di ay sa panginahanglan. Pero inka Pader dako ra man sa kana Pader ako humble heart ba ako Pader ganahan biya tako pero wa man koy capacity ana ay naay slot naay slot 100 pesos palit lag slot bisag kada adlaw pa kamo palit og 100 hangtod wa na kay kaon dugay pa ka mamatay daghan pa kag madawat nga grasya 100 pesos gilinga imong tupad ing naasa man ka sa TV o sa 100 gi na ing naasa man ka ana sa TV ka o sa 100 na lang tanawa ha pila na say atong nadawat sa 100 lang ang atong God's reward and complete elation or grace. Ang atong halin niabot nag 48,463 ka slots pero naapay 651,537 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya nanay 70 slot challenge nga tag 7,162 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC mo na ni ang atong gigamit ron dinhi sa atong apil na ni mga helipads o uban diha counted na hasta kaning atong mga repairs o ang tanan pa natong projects dinhi mao na ni ang mo sagubang kining maong slot until the end of time. PPSC tag 100 pesos ang atong halin niabot nag 10,687 ka slots na apay 89,313 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 equivalent sa atong 162 years na sa pagkaparokya. 22 na sad ka challenges ang atong nadawat. So pakpakan nato ang atong mga slotters. Salamat kayo. Ang human aning ma-install na ning TV, kaning kamera o kaning helifans, ang sunod natong buhaton mao ang pag-repair sa kanang ginagmay o dinagkong repair sa atong mga lingkuranan. Doon na ning contract ana unya ako na sang gipa-analyze mohimo tog proposal magdugang ta o
mga 12 kalingkuranan o 4 ka kneelers aron di na mo magpili-pili nga muluhod mo ng simento. Doon na niya tayo kneelers diha o niya i-repair ng tanang gubaon aron di na napaakon ang inyong buko-buko o ang inyong lubot. Na may mga gisi-gisi diha. Pero it costs money. So slot ra gyapon ang motubag ana. Slot ra gyapon. Muna kada adlaw, kada semana, kada buwan og naa kay 100 pesos ipalit lag slot. Dili i-announce ang imongan pero i-record ang imongan. Nakaron unsaon man pagpalit og slot. Saon man. Una, i-deposito sa atong bank accounts. Tanawa din sa atong screen ang atong bank accounts. Pero kining account sa bank account nga ngalan San Vicente Ferrer Parish on process na ang atong pag-close ani kay ato na ning ilisan usab bank account nga dinhi na gyud Santiago de Compostela pero doon nalay mga i-secure nga mga documentation mangwa pa na nato ma-close. Soon it will be replaced pero kanang usa nga akong ngan kana dili na ma-replace. Unya ipadasad sa ato mga GCash pero ang akong GCash karon og ang kang Brad Loloy man ito kinsa to na close pa ugma September 1 mabalik na sad open na sad ang ato mga GCash or ipadala sa kwarta padala gamitan ning mga ngan nga niya sa atong screen labi na gid ang akong ngan aron dili mo masaag sa laing mga ngan nyag magduda mo tawagin ning ato mga contact numbers aron gyud siguro kay daghan ra ba kayong mo ride on nga magbinuang na no unya unsa may mahitabo kun mo palitag slot ang meaning sa slot ang S sacrifice maghatag tag sakripisyo ang L love gugma ang O offering halad og ang T treasure. Nya unsa may sumpay ani? Sacrifice for salvation, love for the needy, offering to God, and treasures in heaven. Muna sa atong ikaduhang pagbasa, ang sakripisyo sa Ginoo naghimo sa iyang kaugalingon nga pagkaon. Dili lang siya maduol, dili lang siya mahikap, ato nagyong makaon. God humbles himself para lang gyud ta makaduol niya kaysa una ang Ginoo garaon kay tanan ang iyang tingog murag dugdog kilat panganod unya makamatay ug makit-an siya mamatay ta pero ang Ginoo choose to humble himself through Jesus Christ nagpakatao siya kuyog nato nahimo pagyong pagkaon lain na sang lingi sa imong tupad ing na pwede ti kang kanon ing na kono ing na pwede ti ka kanon atong iampo nga kining atong mga leaders ba mahimog yung pagkaon unsa man ang pagkaon kana bitang makatagbaw nato kana bitang atong mga leaders tagbawon unta nila ang katawhan sa ilang serbisyo kaming mga pari tagbawon unta mo natagbaw na ba mo sa akong gibuhat diri layo pa kaayo pila pa lang ta kaadlaw nagkuyog-kuyog nya inyo kung gitagbaw sad wa pa sad kidaghan pa king slot nga palitonon magtinagbaway ta kun hutdo ninyo palit ang slot nga atong gi-offer matagbaw ko nya ibalik ra man sad ningan his atong katilingban matagbaw sad mo simple as that unya kay natagbaw man kahata sa atong pagbinayluay og gugma sa atong pagpaubos, mapaubsanong pag-alagaray, ang Ginoo matagbaw sad. Ug unsa may bation sa Ginoo kun matagbaw siya, ibubo niya ang mas daghan pang grasya. Munang naminaw ko sa part lang, di gyud ko ay kompleto sa SUPA, State of the Province Address sa atong bag-ong gobernador, Pam Baricuatro. Sa iya lang few days pa, mga pila pa man siya 60 days o pamatingali ka 60 days na ba nana siya nahimong daghan kayo labi na gyud sa medical aspect unya sa kaning peace and order
sa kaning ang pagkontrol sa mga business sectors nga ma-align gyud sa balaod, sa education, sa mga eskwelahan, daghan na sila mga actions initial pa lang og sa kaning pag-respond sa mga calamities. Kanang reorganization ba? Kadungog ko sa atong mga district o mga LGUs nga mga hospitals, 160 na kuno ka nurses ang ilang na-hire. Unya mga pilato, basta daghan na mga doctors. Nako kana, nindot kayo. Nya punan pag yun. Kita sa dinhi, pila pa man kaadlaw, wala pa mo, apay buwan. Nanasa tayo nahimo, lingi-lingi alang ninyo. No? Ang ato dinhi, nanay hilipans, nanay TB, niya dayon, ang ato dihang kusina, tanawa, butanganan nala nag-atop, ambot maatopan bagyog ka na. Dipinding na islat. Unya ang atong palibot, atong gilimpyuhan, hastang atong parking area, pero niingon ang pimag, haskang lapuka pader. Okay, niyuta pa man in town ng atong mga parking areas, pero hawa na. Nakosagdi lang. Basig na ay mga mapaubsanon o malumong kasing-kasing nga maka-ispalto ana. Naa ba? Ato lang yun sigihag pasulti o naa, kay basin pag mo deliver. Pero ugwa yun, kwao na to gikan sa slot, ato nang ipaispalto diha, bayra na to. Ngano magsalig man taan ng mga tao nga mo donate, nga di gyud mo donate. Di ba? Kaning atong slot, mo'y atong palihokon, pero ato usang tigomon, una ta mo order. Nya kun matanaw gani ninyo, moabot na lang 3 ka tuig, wa gyud na maspalto, pasabot ang slot, wa gyud mo irog. Kay apil man niya na nato sa atong budget, sa atong mga slots. I-appeal man na nato, ha? Ayaw mong kabalakang. Nya, kanang atong adoration chapel, mao sad nay atong sunod nga concern, maghimo na tag adoration chapel. Anha diha ubos anang kampanaryo. Nya, humnon sa na natong kampanaryo, gamay na malay kuwang ana, aron magsige na nagtingog, maigking na mo sa inyong gihigdaan. Kay murag na amang paron ang atong kuan, kay di pa man mabunlot kay o pa man ma-install tarong. Ano na, hinaot unta, na kining atong pagtinabangay, makahatag ni kalambuan, dili lang dinhi sa simbahan, kung dili sa katilingban. Nya iampo nato ang atong mga LGUs, ang atong mga national government leaders, regional o local leaders, nga unta magsunod Dios Ginoo. Karong hapon na ay prosesyon nga himuon sa tanang mga santos, isip activity sa atong probinsya sa Sugbo, gikan sa Kapitolyo ngadto sa Plaza Independencia. Atong iampo nga magmalampuson nga waon tay mga dagkong mga pagsulay aron mas makapalambo sa kahiusa og sa atong espirituhanong kinabuhi.